Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ha? Si Maki? Nausa man siya mamatar sila. Maotoy ginali og susi karon ni Sir Maynard. Kinuo ko. Nausa man kadi ay si Maki, ma. Nadisgrasya na sa gaha siya. Maori gipangutanan ako ni Sir Maynard na nasinghaga na hinuon ko. Maubadi ay, ma. Nangutana mo gud kung naon sa gid si Maki. Pwede kay basig di sad makumpleto ang detalye nga gifeed ni dong Jomari nga to niya. Mawa sad siya ay laing detalyeng gihatag kung naon sa gid si Maki. Kinausa man kadi ay si Maki, no? Mamatar sila. Ha, niresulta na kagkahi silang nga o. Madugay mga matay na sila. Ma, Makapila na gid sila gibaoran ni Sir Maynard. Apan sige lang gihapon way hinungdan. Anang ilang mga lakaw sige lang gihapon way hunong. Sinvergüenza. Sinvergüenza kini mga tawanan. Kini si Jomari mo'y nangu nila. Mayon tag mulargo og pangamatay. Kay mao sara ang gasto. Kaysa malandig pas tambalanan. Naunsan man itaon mo, Jomari? Christian. Ito, Maynard. Pasensya na gid ka, Paminard. Ay. Nagpabadlong man itaon mo, oy. Sorry nilagay, Paminard. Sorry na. Mao ni resulta sa inyong mga binuang, Jomari. Ayaw pabutang madisgrasya og mga matay mo din ang inyong mga kabuang. Pa, Sabi na ko og ni anasad ang pari nga utrong hilabtanon. dinhibitaw gikan. Pero tuwa na. Di pa uli na sa kumbento. Da, tiyaw mo na. Hay, kamu na po na yung kuyuga aning hitabua karon. Si Ara, Paminard, si Makira. Maong sa nahitabo niya, wami masayod og asa siyang dapita kay way usa na mo ang nasayod kay nilakaw siya nga maurang usa. Pasabtaray gud ko. Unsa man gyud ay ni hitabua. Ipangita pas mga polis kon hain karon si Maki yaya. Ay, pastilan, oy. Usa na ba sabday yung gibuhat diha, dong Jomari? Waman. Paminawa yaya. Kay sultihan di ka. Pamati. Si Iha Krisha ka na ko, Ing. Wa kay angay kabalakan. Kay si Maki lang mao'y nagka-problema karon. Kinahanglan tingali nga muapas ko dito sa Latiera. Oy, kay nga naman kuno Layda. Gimingaw dayon ka ni Sir Maynard. Si Iha Krisha mo'y ako gikabalakan, oy. Kahugaw ba sa dimog huna-huna? Dawagi ang anak mo, oy. Dili kay kutob ra kanias kabalaka. Karong taon-taon, humanay atong panagsulti. Kung takon ako si Iha Krisha. Layda, kaysa bagyo di ay amahanan ng Krisya nga wa ka man maminyo. Ay, wa naman gihapon ka makaila. Mong ay nalang kong pangutan alagi bahin anak day Ing. Layda. Hangtod karon, gitago paghihapon niya ang kamatuoran. Bahay niya ng Krisya nga iyang unika iha. Nahinomdom lang ko. Nilarga ko no siya og Manila. Tuig kapin siya dito. Ug sa iyang pagpauli, gamayng bata na ang daa. Dili masab kuno anak nila ni Varsino. Ug labi ng dili sab kuno anak nila ni Sir Maynard. Kang kinsang duko gyud kaha ang naglatay sa kaugatan ni Krisya. Sinvergüenza ka, Marcelo. Maynard Benavides, karon inasayod ka na ni akanako ang pamilya sa imong tao nga si Erwin ug siya mismo. Tingali makatimbang-timbang ka na nga dili ako sama kanimo nga bati mo daw mga sumusunod. Marcelo, mas gikihimutan ako sa agaw sa Tano de Lucifero Sulfatos kay kanimo.
kaluoy in town sa kong higalang Minard Benavides. Kanunay nagdahom. Dahom? Hatinood ang gisulti ko. Sinvergüenza. Kunay baho ka palang nga baho ka na kaayo para niagaw sa tanod ni Luciferus Olfatus. Panalit ni Jud kutob sa imong mahimo. Ang kanhi kong mga alagad nga na ay karon nimo. Kay lutuson ko sila. Inig-abot unya sa adlaw sa panudya. Mulok! Milok! Ganga ba skole? Sa tuloy unya sa banaw. Sa katapusan unyang lakutay, ipaniguro ko nimo nga watas-watason ko kanang imong obol-obol. Ang bugiro nga Barsino. Naingon na malang gani og robot ang tingog mo. Baya nimo. Uya magpanghambog pa ka. Sinvergüenza. Manghambog ang naay kapanghambog, Minard. Kutob ra ka diha. Kung kotob ko sa pagpanghambog, dili kunta mapalit ang dakong property. Nagitinguha ni mong paliton, gikan sa magtiayong tuwa na sa kauluhan manimuyo. Unsay bote mo ipasabot? Ang kanhing Hacienda del Puelivea, si Amahang Barsino mao na ang bagong tagiya sa Hacienda Puelivea. Usa, ikaw Barsino, ang nakapalit sa karaang Hacienda de Puliover. Gipamong ko na, ako na ang bagong tagiya sa dakong bukana paingon sa Tierra del Sol. Sinvergüenza. Unsa man gibuhat sa akong mga abogado, kay gisugo kong paliton kanang maong mga assets. Ay may hinungdanon kayo kada sa kapatiran sa espiritual. Ang duha nimo ka mga abogado na imong sinaligan bahin ni Ana, na imo ng tipik o kabahin sa akong legal team. Sa Ingon ni Ana ang gustong pagpanghambog na ay ikapanghambog na ginakita, Minard. pilay mong subasta sa karaang Hacienda de Puliover. Kay karon yun ayon, pinairara ita, Barsino. Bungat og pila, Barsino. Pila. Hilom! Ayaw ko pa hiloma. Sinvergüenza! Huh? Imo na anak kabahandianon ang kanhi ni Musoon ni Higala, Senyor Minard. Otar sila. Ug daghan sila giilog kanako. Sinvergüenza siya. Senyor Supremo. Laki pa gani ang pag-imong kong sinvergüenza buot pa niyang ilogon. Hey, napalit giniya ang karaang Hacienda del Pueliover. Dugay ko na kayo kining gustong paliton. Unsa man ay gibuhat sa imong gisangunang mga abogado? Tuwa na sad sila kang Barsino. Gihimo ng kabahin sa iyang legal team. Unsa? Gihagit ako ni Barsino. Kaanugon sa dakong bukar na paingon sa dakong bukid, kundi hindi panagna nga naa magpahipi ang misteryosong Tierra del Sol. Ug si Erwin, apil ang tibok pamilya ni ini. Tuwa na sab mo alagad ni Barsino. Unsa di ay? Kauban na sila karon og si Sofronio. Buot ka gyud ang piangan sa kanini Musoon ni Higala, Senyor Supremo. Ikaw tar sila. Basin baya og gusto kasab nga mo sinati og kabulahanan uban sa pundok ni Barsino. Oh? Senyor Minard, o ako magapas ana. Aw, lagi ba? Mas may man ang magklaruhay tangdaan. Ni adinhi ang akong karipay. Busa magpabilin kong sumusulod sa kapatiran sa espiritual. Oh, mayo kun mao kana tar sila. Bisan patingalig kitang duha na lang may mahibilin, mas pakatamaison kung magpabilin din ni Senyor Minard Benavides. Yes, Chief. Salamat sa pagbahibaw. Wado karon dayon sa giingon nimong ospital nga gidadaan ninyo sa akong driver nga samaron. Bye. Nakita na din nila si Marky. Oh, Krish. Adoon ako sa ospital. Mauban ko ni mo, Chom. Sinvergüenza. Mayo kini kong buhi siyang nariskyo. Adoon na mo siya sa ospital pa. Kana mo'y basihid, Chomare. Way maing padulngan ang inyong mga tinguha. Timan kana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!